mga dudong mga hinday, ani nga kita karon sa atong programa sa Kabuntagon. Sunatang kinarahan, swak sa dughan, sa Wild FM. Mga problema sa dughan, ato ka ng tambalan. Boy Kulukoy at your service. So, naata karoy mga caller, no? Mudawat na karong caller sa taod-taod. Daya lang mo sa atong hotline. Atay da. Bulagan ng Maria. Manawagan na ng DJ. Hello DJ, mayong buntag. Hello, mayong buntag diya kanimo. Mutana ko. Sa may mong ngalan? Ako dahil si Gorpio DJ. Naunta ko ikonsulta nimo ba? Unsa man di ay Dong Gorpio? Yung DJ ba? Bibiyaan ko sa uyab. Galibog ko, asa ko gakulang. Na ba? So, unsa man ang tambag na imong gusto? Kanang mga kuwan na para magbalik mo? Dili DJ oy. Manawagan na lang ko niya ba? Okay ra? Pwede kayo. Naman ganin oyab sa ex karon. Pagmas jud din tawon. Oy, anong magmas man? Para dili matakdan imong uyab. Ex di ay sa COVID? Dili DJ oy. Pagmas in taon migo kay mamatayo niya kas kabaw sa ilok ano baya na. Damn!